Okay, mayong mudto na usab kinatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala na nga atong tulumanon sa kahanginan, C&A Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga unsang tarong adlaw karon nga Biyernes, no? Pitch sa 12 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024. Nahala no, may mudto ng tanan kaninyong tanan mahingala nang hinaot ko nga naa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Abi no mahingala no, flexible work set up mas maayo kuno kaysa early working hours. So muna gisulti sa pipila ka mga eksperto no. Kaya doon na may uban nga daan naman yun nga sayo yung muantos. Daan naman yun na sila nga sayong muantos trabahoan alas 6 pa. Ingon niya na no. Sumurag dili kay makaipikto matod pa nila. Mas maayo kuno nga flexible work setup. Oo na no. Buti pa sabot nga medyo sabot-sabutan la ba. Dili gyud ingon nga mandatory nga mo gyud ang orasa, flexible work setup na buti pasabot nga ato lang ipahaom no, ipahaom ra nato sa kahimtang sa gitawag nato og lugar nga diin kita nagtrabaho. Ganyan na siya na mo na nga duni na nawagan ni ana unya ang ato dayong presidente tuan na karon sa kuan, tuan na karon sa Amerika aron lagi magkigsabot-sabot didto sa iyahang mga counterpart no, si Presidente Joe Biden o si Fumio Kishida no, Fumio Kishida no, ang iyang Prime Minister usab sa Japan o gingamon usab ang Pilipinas. Doon na sila yung gitawag sa in English og trilateral summit no, trilateral no, kay tulungan sila no niya. Matud pa ang usa sa ilahang higuti-sigutan mao kining gitawag og freedom of navigation nga medyo niingon ang kuan China nga wa man ay problema pero nahimong problema kay ultimo ganing pagdala og food supply sa kining MV Sierra Madre maglisod man ta kay wala naman tay freedom to navigate dito sa gitawag nato og South China Sea. So na no gaghisgot-hisgutan gina. Doon niya, padayon usab di ay atong talahorong obispo sa panawagan niya ngadto kag kining PBBM nga evito no ato nang i-appeal karon sa ato nga CBCP News. Dahala no may mudto na kanatong tanan mga higala o gari kita mga higala sa ato CBCP News, balitang simbahan niining kamudtuhon. Bishop Julito B. Cortez, matod pa diri sa ato ang obispo, matod pa diri sa ato ang ataho, Bishop Julito B. Cortez na nawagan karon kang Presidente Bongbong Marcos nga evito no o dili pirmahan ang balaudnon nga giduso sa Kongreso nga ang Negros Oriental, Negros Occidental ug ang isla sa Siquijor mahimo ng usa ka rehiyon nga pagadawgon og Negros Island Region nga adunay nga mamahimong Region 18. Sa pamahayag ni Bishop Cortez, dili kini ordinaryo nga pagsupak kining iyang gihimo. Ubos kini sa pagtuo nga matud pa, ubos kini sa pagtuo nga medyo nabintahaan, no, nabintahaan ang duruha ka mga isla o probinsya sa nasangpit nga gitawag nato og balaudnon paghimo sa Negros Oriental, Occidental ug Siquijor nga usa ka region ug ingon man usab nakimong gihimo kini nga wala gani konsultaha ang mga tao, dunay public consultation. Balita manghigala gikan sa Vatican, ang abortion wala mahilakip sa mga tawhanong katungod. Mao kini ang pamahayag usab sa mga kaobispuhan sa European Union. Sanglit lagi sa Brussels adunay pagbutar karon didto
pag kining gitawag nato og plebisito kansa nangutana sa mga tao kung pwede ba nga himuon nga usa sa mga katungod or human rights o sa katao kung magpa-abort ba siya o dili. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kabudtuhon ug padayon kita mahigala sa ato nga mga buluhaton. Bino ari kita mahigala sa ato ang saint of the day, no? April 12. No, karong adlaw, April 12, ang ato karong santo walay lain kung dili si. The obscure saint of the month for April is Saint Teresa of Los Andes. As a young girl growing up in Santiago, Chile in the early 1900s, Teresa read an autobiography of the French-born Saint Thérèse of Lisieux, known as the Little Flower. The experience deepened her desire to serve God and clarified the path she would follow. At age 19, she became a Carmelite nun, taking the name of Teresa. The convent offered the simple lifestyle Teresa desired, and the joy of living in a community of women completely devoted to God. She focused her days on prayer and sacrifice. Toward the end of her short life, Teresa began an apostolate of letter writing, sharing her thoughts on the spiritual life with many people. At age 20, she contracted typhus and quickly took her final vows. She died a short time later during Holy Week. Teresa remains popular with the estimated 100,000 pilgrims who visit her shrine in Los Andes each year. She is Chile's first saint, and her feast day is celebrated on April 12th. Bueno mahigala no, padayon kita sa ato ang mga buhatonon ni ining kabudtuhon ug padayon kita sa atong pagtimbaya usab og mayong mudto sa atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram ug ang tanan gyud natong mga kaigsunan. Abino ari na kita manghigala sa ato ang catechism. Doon ay mga panguntahan rin may higala, no? Kaya atong paningkamutan ng tubagon sa sigon sa ato ang nasabtan. No? Doon ang panguntahan nato karong adlaw, pada nga man nga ang mga paring Katoliko ug sa Aglipay, no? Apila lang pala itong Aglipay, gitawag man nato og padre or father, no? Ang mga paring Katoliko. Nga doon na bayay mabasa sa Mateo 23, Kapitulo 9, ug dinhi sa yuta ayaw tawag si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga atuwa sa langit. Sa pa wala gitay tawgon nga amahan, no? Kalakip na ni ana kanang inyong amahan pong biological father. Kung ato gyud kuha ag base kining Mateo 23 versikulo 9, wala gitay tawgon og father, no? Papa, no? Or tatay ingon ana, no? Kung may atong kakuhaag base kining mao nga pagtulunan. Pero ngano man gyud nga bisan pa ining ni adere sa atua nga ebanghelyo na amang gyud gihapoy nagtawag og papa, mama sa ilahang mga amahan ug sa ilahang uban kani hasta lulo gitawag pag papa ingon niya na. Abi no, kung atong ipadayon ang pagbasa sa Mateo 23 kapitulo 9 atong ilahos diri sa pitsad sa kining bersikulo 12. Ang magpataas no nagkahulugan kino matud pa diri no sa verse 12, ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Sa ato pa kini di ang mga bersuha diri sa Mateo 23 kapitulo 8 hangtod sa 9, no, aduna di ay kini kalambigitan sa pagpataas ug sa pagpaubos. No, nasa ato pa sa verso 9, adunay kalambigitan sa pagpataas o sa pagpaubos. Nga matud pa, ang pinakaunod ay sa pagtulunan ni ana mao nga alang sa mga amahan, no, isip usa ka amahan likayan gyud ang pagmapahitason sanglit aduna pa may mas labaw kanato nga
o kini mao ang atong amahan nga ato sa langit. No? So kung ato gini siyang sabton pag-ayo, dili gini siya nato maliteral pag-interpret. Ganuman tungod kay matud pa kini daghan kayong mo konflikto, no? Panalita ng atong amahan nga ato ang biological father, dili na po lamang nato tawagon og amahan. Papa yun ana, no? Kung pananglita ng iyahang pangalan kining Crispulo, imo na lang pong tawagon siya Crispulo. Sumurag mo violate na po kita sa kinibitang Exodus, no? Exodus kapitulo 12 kapitulo 20 versikulo 12. Takura ang imong amahan o ginahan. Ana, no? Kay umingon na lang mapalitan og imong tawgon ng imong amahan o panitan ng imong amahan inting bihidating ano nimo. Mura og atong nasupat ang Exodus kapitulo 20 versikulo 12. Takura ang imong ginikanan og amahan. Kini atong pagtawag sa atong amahan ug inahan pagtahod man. Maupod sa mga pari. Kini ato pong pagtawag sa atong mga pari sa Katoliko ug father pagtahod sadna. Okay, kung atong basahon sa kining unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 4 versikulo 15. Kay kun kamo adunay linibo nga mga magtutudlo diha kang Kristo, usal lamang ang inyong amahan, kaysa inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Nahimo ako nga inyong amahan, pinaagi sa akong pagdala sa mayong balita nganha kaninyo. Sa ato pa ang kuandi ay kining pagtawag og amahan, agi kini og pagtahod, no? Kanamong mga pari tungod kay nagdalaman kami sa maayong balita nganha kaninyo. Dili biological father, no? Pero matod pa spiritual father, no? Kay nganuman ang inyong amahan, inyong tahuron kay sila man ang naghatag kaninyong kinabuhi sa inyong lawas, no? Kami mga pari, inyong tahuron tungod kay naghatag man pumig naghatag man pumig espirituhanong kinabuhi kaninyo, pinaagi sa pagdala namo sa mayong balita gikan sa mga mayong balita nagikutlo gikan sa pagtuluna ni Kristo. Klaro ba? Kaya balikon ha. Kay matud pa bisan patuod kung naa kining pagtulunana nga dili kita mo tawag og amahan sa tupa ko ng imong amahan Domingo imong tawag Domingo nauna mura og maigo na pud kita sa matud pa sa giingon diri sa mubutang mo mura bag mo mamahimo na noon tang walay tahod unya na abaya gibutang sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 12 takura ang imong amahan ug inahan. Sa ato pa ang atong gihimo nga pagtahod sa atong amahan tungod kay siya man ang naghatag kanatong kinabuhi, di ba? Di man ta mga buhi ning kalibutan ug wala pa nga atong amahan, no? Nga maoy usa sa mga nakatampo nga nung nahimo tang ingon ani so nang maghahatag sa kinabuhi. Kami pong mga pari sigon diri sa atong mabasa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 15 nga kami po nangahimo po ning amahan tungod sa among pagdala sa mayong balita nganha kaninyo. Kato pagitawag po ninyong father tungod kay naghatag man pud kaninyo og ang mangitudlo ang mayong balita nakahatag man pud kinabuhi, no, espirituhanong kinabuhi tungod sa among pagtudlo or pagdala sa mayong balita. No, klaro ba? Pagtahod gihapon na. No, sama nga atong gitahod ang atong kalibutanong amahan tungod kay diha nato makuha ang atong kinabuhi, no, physical nga kinabuhi. Ang atong kami pong mga pari tawgon pud mi og father tungod kay nakahatag man pud mi kinabuhi, espirituhanong kinabuhi. Mao na ginatawag og father of the faith. Klaro ba? So ato balikon ha. Aron di ta maglibog, no? Nganuman nga gitawag man nato og padre or amahan ang mga pare Katoliko. Nga doon naman giingon diri sa Mateo 23 versikulo 9. Ug dinhi sa yuta ayaw ninyong tawaga si bisan kinsa nga amahan kay aduna kay usara ang inyong amahan nga tuwa sa langit. No, so medyo complicated kayo. Pero kung ato yung ipadayon ang pagbasa sa maong teksto, aduna di ay kini kalambigitan sa kinayang mapaubsanon. Nga kung kita di ay usa ka amahan, dili nato abusaran ang atong pagkaamahan. Sanglit,
adun na pa may labaw kanato ang atong amahan nga atuwa sa langit. Ug ikaw pud usa ka kaanak, takuron pud nimo ang imuhang ang ginikanan tungod kay adun na may higayon nga sa ato pa kitang mga ginikanan, ang mga anak, kung adunay higayon nga magkasumpaki ang kabubuton sa inyong kalibutanong amahan ug ang pagtulunan sa langit ng amahan, ang kabubuton sa langit ng amahan mao gyud inyohang tumanon. No? Kung doon na ba'y conflict ba? Kung doon ay konflikto sa pagtulunan sa langit ng amahan o sa mga gisugo sa inyohang kalibutan ng amahan, ang inyong yung tagaan o mas gibugaton mao ang kaubuton sa langit ng amahan. Klaro ba? Unya, kung atong basahon po sa unang sulat ni San Pablo nga sa Corinto, Kapitulo 4, versikulo 15, nahimo siyang amahan tungod sa iyang pagdala sa mayong balita ngadto sa mga tao. So, gitawag siya father. Ano nimo siya amahan. Tungod kay ang isang takuron, tungod kay matud palagi, nakadala man siya og espirituhanon nga kinabuhi ngadto sa mga tao. Pinaagi sa mga pagtulunan ngayon nila. Kung kami pong mga pari, mao gihapon, gitawag po ninyong pari, padre or father or tatay, nga naman, tungod kay nakadala po may og kinabuhi. Dili physical life, no? Kung dili espirituhanong kinabuhi. Klaro ba? Simuna ha. So again, ang pangatong pangutana karon nga gitakol mao nga kining nganong gitawag mo nato ang atong mga kaparehan og padre tungod kay sama sa giingon ni sama sa giingon sa kanang Exodus kapitulo 20 versikulo 12, takura ang imong amahan ug inahan. So kini ato ang gihimo mao kini ang pagtahod sa atong amahan ug inahan. Muna nga gitawag natong padre. Kaya nga naman, ang atong amahan, naghatag bang ka natong kinabuhi. No? Mo may gikautangan natong kinabuhi. Pero si San Pablo miingon, nga kami pong, nga siya po, kita kami mga pari, pwede po may tawgon o father, tungkol kinakahatag mo po may espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa among pagdala sa mayong balita nga nahan kaninyo. No? Klaro ba? Nakita ba ninyo ang connection? No? Naaday dapit niya sa duha ka klase si kinabuhi nga gidala. Kalibutanong kinabuhi o unsa man espirituhanong kinabuhi. Ang atong mga kalibutanong amahan tawgon natong padre or papa nga naman tungod kay gikautangan man natong kinabuhi. O kami pong mga pare tawgon po mi og padre or amahan or father tungod kay mo man po atong gikautangan og espirituhanong kinabuhi. Kaya ang mga pare mo gidala. Nagdala man siya ka pagtulunan sa Dios. So dapit din na ang matud pa connection ngano nga gitawag mi og amahan. No, gani kun ato pag yung dugangan, no, si Abraham kung kailan mo ni Abraham, no, matud pa diri sa Genesis kapitulo 17 kapitulo versikulo 4-6, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako, isaan ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. So si Abraham gitawag sa Dios og amahan. So sa to pa wala gyud ingong gidili ng pagtawag og amahan kay gani si Abraham gitawag mag-amahan sa Dios nga amahan. Ngani ana, no? So dili gyud nato sila literal pagsabot. O klaro? Hala, no, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Double Mana milit na usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayong mudto, Pilipinas.